Mo bitaw ng uban, di na to kalikayan nga mawad-an sila og trust, mawad-an sila og salig sa tuang gobyerno karon tungod sa krimen nga nahitabo. Sunagog ka o nga ang rating ni Presidente Marcos sa una negative 3, at least karon nilambo-lambo na negative 15. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ari sa tuang nga mga isgutanan sad karong gabi una ha kay atong hatagag pagtagad ni kay trial sa kaso ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC. Sugda na unya sa Nobyembre 30. Straight to the point. So ari na mga sukindig paminaw ang trial. Karong Nobyembre 30 ang trial sa kaso ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC. Onya kaganiha gipahigayon ang status conference. Onya wa makatunga no si kanhi Presidente Duterte usab mga sukindig paminaw. So karong Nobyembre dugay para ba kasamang ni Sir Mayo pagutaron, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, October, so naapay November, naapay unom ka bulan. Unom nga lima nga to sa unom ka bulan kasamang ni Store nga tuang paabutonon no paabuto na to para moabot ang trial ni kanhi Presidente Duterte dito sa ICC. So muna ang kanang na ang uning atangan unog limot-limutan na nimo dali ra man kayo badbad ang kaning niya nga bulan, pero mas maayo unta og kana bang paabuton pa mag Nobyembre kadugay ba po paabuton mag Nobyembre kasamang ni Sir, mas may pay dali na arog mahuman na manggaling makumbikto ba siya or maabsuelto at least kana bang naa nga dili magpalaom-laom kasamang nisto kay pananglitan og makonbikto di at least makuan dayon nganong dili di pwede sunod bulan o baka unes Hulyo pagkalayo pa tong Nobyembre pagkalayo pas Nobyembre kasamang nisto. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kanhi Senate President Chis Escudero magatubang matod pa og kaso nga plunder dito sa ombudsman kalabot sa giingon nga nakadawat kuno si Escudero og 586 milyones ka pesos nga kickback sa flood control nga anomalya. Straight to the point. Saan na ning hitabo ako apil si Escudero? Sa Senador Chis Escudero mga sukindig paminaw human nga muboto ang isyo nga kasuhan ugmang adlaw si Senador Jingo Estrada mosunod kuno si Senador Joel Villanueva kasong plunder karon duna na po'y laing kasong plunder nga ipasaka matod pa batok ni Senador Chis Escudero. Siya mo kanhi Senate President kanin niya si Chis Escudero sa wala pa sa pulihin ni Tito Soto. Kasong plunder hotdon ng mga senador Duterte na goy. Kani mga senador nga naa sa majority block karon. Sila na may majority kay mo lagi na nga sila man tatong naa sa minority unya tungod kay do na may mga nibali, do na may mga nilupad, mga sukindig paminaw. Muna nga kanang naang sila na po'y majority karon. So gigukod na po si Chis Escudero gipasangin lang siya nga nakadawat og kanang naang 585 milyones pesos matod pa nga kickbacks sa anomalya sa flood control mo nang kasuhan sa kasong plunder ni Boying Rimulya. Samtang sa laing bahin mga sukindig paminaw si Senador Robin Padilla pod kasuhan usab matod pa og kaso nga obstruction of justice tungod kay matod pa iyahang gitabangan si Senador Bato de la Rosa nga makaikyas gikan sa hawanan sa Senado. Straight to the point. Wa na hurot-hurot na gini mga senador nga kani mga senador mga sukindig paminaw nga
dili mo tuo sa mando ni Presidente Marcos, hurot-hurot nagkasuhan. Mangita gyud paagi unsay pwede ikaso kasamang nisor para gukdon og kaso, hadlokon og kaso para mo balitok, para mo bali mga sukindig paminaw mo tipo nila ni Soto, mo tipo nila dito sa mga Tulfo, mo tipo mga sukindig paminaw dito nila ni Risa Hontiveros. Sunan ka na si Ruben Padilla, wa may kasos korupsyon mga sukindig paminaw, wa may kaso sa flood control nga anomalya, wa man siya kanana ang wa may ikakaso nila. Wa may ipasangil kay mga tao di pud mo tuo kay tahan og kuan si Ruben Padilla nga di man na siya kuan unya kanang bag-op man na himong senador. Karon nangita silang paagi di nakakita matod pa og paagi ang NBI o kapulisan. Gisugo na pod ang NBI or kanang CIDG ang kapulisan mga sukindig paminaw nga kasuhan si Senador Ruben Padilla kay obstruction of justice kuno nga pagtabang dito ni Senador Bato de la Rosa. Straight to the point. Samtang sa laing bahin si Senador Amy Marcos ni pahimangno sa publiko nga timan-an ang giingon sa mga senador nga nidapig ni Presidente Marcos nga isilsil gyud sa alimpatakan sa katawhan ang ilahang giingon nga dili mahitabo nga walay eleksyon sa 2028 nga presidential election. Straight to the point. Og matod pa sa uban nga mga senador, wala kunoy mahitabo nga charter change. Kanig gihimakak ni nila kasulti ni Senadora Amy Marcos. Straight to the point. Doon hatag pagtagad mga sukindig paminaw kay kanang na ang Senadora Amy Marcos karon niingon nga sige aton timan-an ato ang timan-an kamo na nay niingon ni lugwa na sa inyo nga baba nga giwitik-witikan sa inyon dila. Kamo na nay niingon nga kanang naang walay kinahanglan gyud nga mag-eleksyon gyud kay si Senadora Amy Marcos nipakita man sa didto og video sa kanang naang Senado nga duna kunoy plano sila Tito Soto kauban si ang mga congressman nga pipila ka mga congressman og si Presidente Marcos nga pananglitan og dili gyud madalag impeach, dili gyud madala og di gyud makumbikto si Vice President Sara Duterte. Adunay term extension. Moduna kunoy extension sa pagka-presidente ni Presidente Marcos kung bot sabton dili mo kanaog ba dayon sa pwesto pag-abot sa unom ka tuig unya dunay walay eleksyon sa 2028. Muna niingon ba mga senador dili na tinuod baka kanang ingon Senador Amy Marcos kay sa 2028 dili mi ganahan pod nga wala eleksyon matod pas mga senador ang grupo ni Soto. To ni tagag pagtagad na kay naingon ato ni silang timan-an basig mga galing kay butbuton basig liwat ni silang amo pod nga butbuton usaha. So nakaingon na karon sila Senador Mig Subiri, si Coco Pangilinan, si Senador Coco Pangilinan, si Senador Bam Aquino, Risa Hontiveros, niingon na sila nga dili sila mosugot nga walay eleksyon sa 2028. Pasabot ana nga mag-eleksyon gyud. So kwahi sa nakalap nga informasyon Senadora Amy Marcos nga giplanuhan nila nga mag-charter change para walay eleksyon inig ka 2028. Ato ni hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kay kanang na ang monitan-aon karon kay sa may mahitabuan pananglitan og dili nila na kumbikto si Vice President Sara Duterte makadagan sa presidente baka bisan og makumbikto si Vice President Sara Duterte unya si Paulo Duterte o baka si Basti mga sukindig paminaw koy modagan tan-awon nato ang mga tawo unsa bay ila hapon nga pulsos katawhan okay ra ba nila nga pananglitan og dili makadagan si Vice President Sara Duterte si Pulong Duterte or si Basti maoy makadagan okay ra ba no sa mga tawo or si Senador Bongo kali Senador Bongo ron ilahan na ra ba pod nga ilahan na ra bang kasuhan sad mga sukindig paminaw kay mosunod po kunong kasuhan sa ICC. Straight to the point. Sa maning hitabo karon samtang sa laing bahin usa ka gituho ang usa ka babae
Ade usa ka babae nga gituhuan matod pa mga sukindig paminaw nga unsa man ni siya kanang giamong-amungan o gipanamas tamasan ang napalgan nga wa nay kinabuhi didto sa lungsod sa Alcoy. Straight to the point. Usa ka napalgan ni siya mga sukindig paminaw sa may kanang naang kakugnan diha sa may libon nga bahin, may kasagbutan sa may sitio Kangkaya, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcoy. Ganihang buntag mga sukindig paminaw. Ito ni hatagag pagtagad kay kining ni ang mao nga 19 anyos nga babae, mao man ni ang katong nga gikataho nga namisi. Onya nakita na karon nga walay kinabuhi. Sa baka hinungdan ani wala baka ni siya amokwana. Sa man tong gitaho nga giingon nga among-amungan kuno gi-rape kuno mga sukindig paminaw unsa man ni katinuod. Ato ni hatagag pagtagad ron sa report ni Radyo Man Josepos Quijano kay sus na unsa nabalik naman puning ni ang mga insidenteng ingon ani oy. Nabalik naman pad ni mga sukindig paminaw ni siaw na pud tingali nin drugas og balik. Ang drugas mga sukindig paminaw mas ni samot pamanggani. Ato ni hatagag pagtagad unsay investigasyon sa tong kapulisan ning ining 19 anyos karong babae nga napalgan nga wa nay kinabuhi dito sa Alcoy. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad ron Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ang kuan asa man tong picture kasama nga kanang naang kasamang Geraldo palihog to ganang pakita atong picture sa kuan. Katong picture kaganiha sa kanang gilabayan bitaw niya. Kana na ang gilabayan kani mo ni dito kasamang Nistoro. Ang gilabayan sa biktima katong 19 anyos medyo naa ni sa kuan katulad sa picture dong o kana na ang mo ni ang kanang picture sa kanang naang biktima o kani mo ni dito ang galibayan o nya gi kuan ni siya kanang naang gibutangan og yellow line o kanang police line dito ang taga Suko no medyo kuan ni siya kanang naang taplin na niskersada, dili kayo tantong layo tingal niskersada, ang gilabayan ni ining patayng lawa sa 19 anyos. So sumala pa mga sukindig paminaw sa report, nga kining ni ang biktima, mao man ni si kanang singan ni Johnny, Johnny Pearl o Bilardo, no mo ni apelyido niya nga taga sitio Panagikan, Barangay Tapon, Dalagit. Taga kwan din siya, taga Dalagit din niya dito de gilabay tingali ni sa Alcoy so maning ko ana. Kay gitaho siya nga na missing sa iyahang ka-live-in partner mga sukindig paminaw. Dunay ka-live-in partner kining ni ang maong 19 anyos nga usa ka American national. Dunay usa ka Amerikano ni nga ka-live-in mga sukindig paminaw kaning 19 anyos. Unya na missing ni siya ni adtong Sabado. Adton to ang Pizza 23. Human kini matod pa ni sakay og usa ka tricycle kay nasubay man ang location ani pinaagi sa GPS nga diha sa iyaha nga dala nga do naman ni tablet nga dala matod pa sa iyang kalibin nga usa ka Amerikano. So official nga na blatter nga na missing ang biktima kagahap atong gahapon to sang adlaw. O adunay ni tumaw nga testigo nga iyang nakita ang biktima nga nisakay matod pa sa tricycle nga gimaniho ni Anthony Antig Baldugo nga alias Digak nga sumala pa maoy gisakyan sa biktima ni adtong Sabado hapon. Amoy gisakyan kasamang Nestor. Onya sanglit aduna may GPS nga dala nga tablet na importante kay na palitag doon na mo yung cellphone Android ba or kaning sa amot na gawin sa Android mo kuan ba ang GPS ana o sa mga iPhone naman sa iPhone ang kanang sa naaman tingali sad o wa ba doon na yung GPS dala niyang tablet so gisubay kini ngadto sa Barangay Balo Dalagit og nahibaluan nga gibaligya di ay sa suspect ngadto sa ginganlan og Junwar Hiradua. Kinsa maoy nibutyag nga ang tablet gibaligya ngadto kaniya sa suspect nga usa ka tricycle driver. Dito na nailhan kasamang Nestor. Dito na nailhan nga kining tablet nga gipanag-iyas biktima
gikuha mga sukindig paminaw sa tricycle driver unya gibaligya. Ha? Biya unsa man ni siya kawat kanang tulis, unsa man ni siya gi-rape ba ni dahil gitulis. Gitulis, gi-rape, gipatay. Unsa makahay kuan ani? Wala nga atong hulaton ang investigasyon sa pulis. Unsa man ni naripan ba ni kanang naang kay tulis man ni ang kuan cellphone. Naripan ba ni nya kaning nagpatay siya bay kuan ani. So muna nga human natumbok nga siya ang nagbaligya adunay lain testigo nga si Danilo Avila nga nitug-an nga ang suspect mga sukindig paminaw nga driver iyang nakitaan nga maoy nagmaniho gyud sa tricycle nga gisakyan sa biktima ni adtong Sabado. Ni adtong kanang naang Sabado. Diin iyahang gitaguan matod pa mga sukindig paminaw nga ang kuan ni siya. So human natumbok siya nga nibaligya adunay Danilo itugan nga may nagmayos tricycle hinungdan nga wala nagyod makapanghimakak ang suspect kay doon na may nakasaksi. So dihang siya gidakop sa hot pursuit operation giangkon sa suspect ang krimen nga matod niya iyahang gidunggab ang biktima og iyaha sab nga gitudlo kundi niya gitaguan ang kutsilyo nga iyang gigamit sa pagdunggab sa biktima. Pagkasalbahis in taon-tawhan. Pagkasalbahis ka sa mang nisto. Niining mo tricycle driver. So dugang siya, sa diha nga gidakop siya sa mga kapulisan, mga sukindig paminaw mo to nga iyahang gitugan taon. So matod pa sa Alcoy, nga hipi sa Alcoy nga si Police Major Jose Nilo Abilio nga ang suspect notado kaayo. Notado kaayo nga drug personality o gikataho sab nga nisuway kini pagpanglugos kaniadto og mga babae sa ilahang dapit apan wala mulampos. Straight to the point. Kay naatol nga adunay mga miagi nga mga tao. So nakaduna naman din naka-attempt naman din og panglugos. Unsa man ni gipriso ba ni gipadakop ba? Gidakop man ni sa kapulisan na priso na ba ni tungod sa pagpanglugos di ay ning amount dakop? Mo lagi na basta kaning sabo. Kanang drugas mga sukindig paminaw malabian, matam-an. Awa na. Tanawa ning niyang utok aning tricycle driver kani mo ning lawasa sus pakadaghag patik dili nimo mailang musuyop ka sa mang nistor kay medyo tambok man di ay dawa dako og lawas onya daghan kay mga patik oni ang suspect pero ayaw ninyo na og hilabti gyud bisag kusion ninyo ayaw gyud kay si Laila de Lima, si Trillanes og si Intiveros to patong pare nga ayaw lang yun niya ko si anak kasamang nisto kay basig ipadala mo sa ICC klaro keng adik kasagaran sa mga babae, mga minor de edad, mga sakto na sa edad nga mga batan-o ni gipangpatay, gilugos. Kinsa may suspect, mga adik. Karon gyapon Sus, kabiha ani. Ang taga human rights ani unsa man unsa may inyong ikatabang ani. Asa man ni don? Kaning ni ang pagpanglugos pag-attempt niya panglugos sa una. Gipahibalo ba nato ang mga pulis, gipahibalo ba natong human rights ani kay aron makahibalo sad sila unsa ilang aksyon ana. Tanawa. Sige na dinhi og kanang attempt nga manglugos, nag-drive og tricycle. Nganong gipa-drive pa mangyapog tricycle? Nganong gipa-drive pa mangyapog tricycle nga manglugos man dining amaw? Wa ni maabot sa mayor? Wa ni maabot sa mayor des Alcoy? Kisa may mayor des Alcoy kasama ni Store. Baga kapitan diha.
Ganong gipasagdan man eh. At tanawa karon oh. May ganitong pag-attempt niya panglugo sa una, kay dunay mga nakakita mo nang nasumpo. Ha? Taga-asa man is Anthony Antig Baldugo. Ha? Pakalaming adubuhon aning tawhan. Sunod ka, hapon kenda ko. Hapon so, kuan pa ni, kanang na ang dili pa gani, gabi di ini. Pastilan. Abison na gawin ng itlog. Sumatod pa, notado ni mga sukindig paminang usa ka adik. Straight to the point. Na-addict tungod sa shabu. O niya, kanang ng panahon nga doon ay musakay sa tricycle nga maibga niya, aksyonan niya glugos. Apan, nasumpo lang to kay doon ay mga taong nakakita. Samtang giangkon, niangkon ang suspect sa pagpatay, maglisod, pag matuod, no, matuod pa samtang ni angkon ang suspect sa pagpatay. Maglisod, magpatuod ang kapulisan nga gilugos ba sab ang biktima. Sanglit anaa na sa state of decomposition ang patayng lawas. Niini dihang napalgan alas 8 ang takna, no, ganihang buntag. So muna nga di ba maila kay suspect wa patingali nimo angkon gilugos ba nagwala pero managilugos ni naong ba atong suspect nga murahag toy naong atong suspect ay pakanaong gyud og kuan. Atol ning iagi mga sukindig mo og kulo komedya ha. Atol ning iagi kulo komedya pero sakit nga palandungon ba subo nga palandungon nga kanang naang ni ay kuan in town gidagmalan ni ay niluog mga sukindig pa may ng krimen. Niluog nga krimen wa ba dagoy asawa ning tawhana? Muna nga kanang sabo. Kanang sabo nagtilaw-tilaw sabo ng uban di hunong namo. Anang sabo o niya kanang inyong mga bana, inyong nga mga partner, mga anak, di man ta ka monitor gyud, di mo ka monitor kaayo gyud. Kay may kada oras magsunod-sunod. Pero tanaw gani nga murag lahi naglihok. Tanaw gani lahi naglihok, pahunungan na ng sabo baka i-report sa pulis. Pero muna nga kana unsam dinis alkoy grabiha di wala di moy kana drug test diha. Wala di moy drug test diha sa alkoy. Wala moy mga drug test nyo mga tricycle drivers. Panghinaot ta diha sa kanang naang alkoy. Kanang naang taga-alkoy diha. Kanang yung mga tricycle drivers diha, mga tricycle drivers. Kanang mga habal-habal drivers, ipan-drug test nyo na kada bulan. Kay delikadog na nga addict na diha karon. Kuyaw na og pananglitan og kuyaw na mga sukindig paminaw og kanang naang na addict na ni tawhana. Kini si Anthony Antig nga taga Barangay Giwang. Barangay Giwang lungsod sa Alcoy, 42 anyos. Sa manang kapitan diha sa kuan wa ni kahibalo ana nga dunay niaksog lugos gilugos na ni. Kani kanang lugos na ni aksyon nagpanglugos. Nahibalo naman day mo hastang pulis. Nakahibalo naman day ay nga duna na giaksyon naglugos ani nganong gitugutan pa man ni nga makadrive og tricycle. Kuan ko na kalkuluha ko no nagkinsay kapitan des Alcoy. Kinsay mayor des Alcoy. Hasta pulis des Alcoy kalkuluha ko ninyo nagtaro.
naman na usa ka adik. Adik na, doon na gilugos, doon na ni aksyon nagpanglugos. Nganong gipadrive pa magsigig tricycle? Pastilan. Anong gipadrive pa man nag-tricycle? Tawagan mong Layla de Lima nga padrive ba na nag-tricycle? Onya karon nga di anay biktima. Karon di anay biktima. Gipatay ra ba? Makatulog ra mo diha? Makatulog ra ning ni ang Mayor des Alcoy? Puriya lang po din noon. Basigwa po kahibalo ang Mayor Alcoy. Pero kanang pulis diha. Pa mo report ang pulis. Itos kapitan nga, oy, kanang imuhang tao ka, nag-drive, nag-tricycle, o niya, kanang naa nga, nang lugos naman na, unsa may inyong aksyon, ana. Wa makatambag ang polis. Dias kapitan sa, unsa man ni, taga, ito ning i-check ha, sa may taga Giwang Alcoy. Unsa man ni, kanang taga diha, bagyod ni, kaning suspect. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, itong hatagag pagtagad ni Hakay, kanang naang mo bitaw ning kuan ba, kanang naang subo nga palandungon sad mga sukin digpaminaw nato. Kay kining ni ang kuan mango dili ra ni ingon nga bag-o pa nahitabo. Noon ang kasagaran sa mga suspect nga naghimo os krimen dakpan mangyud. Kasagaran ni noon sa mga naghimo sa krimen labi na ning ni ang mga linuog nga buhat sama ani ni ang paglugos, pagpatay, nadakpan man. So karon di pa ta maka-speculate o gilugos bagyod kaning ni ang suspect pero ang iyang giangkon kining biktima rather ang giangkon niya nga iyahang gidunggab gamit ang kutsilyo kasamang nistor. Gidunggab ko no pero wala siya maka-mention or siguro wa makapangutan na atong kapulisan o gilugos ba ni ining suspect. Pero kay duna naman siya ay background nga nang lugos unta og yang pasahero. So dili layo as posibilidad nga gilugos mga sukin digpaminaw kining ni ang maong babay sa wala papatiya. Pagkahumag tingali lugoson o niya kisi-kisi or mosagit bakaha aron nga dili makatingog aron dili makatingog gamitan og puwersa hangtod na gidunggab. Sus, so nangka 19 anyos ba ilugos gidunggab. Sorry, dili ta makaingon nga lugos kay wa pa man mo kuan pero posible kana to duda lang. Duda nga basi gilugos pero ang giangkon sa suspect nga iyang gidunggab. Pero unsa may sunod ana? Nga gani naman sa backgrounds pagpanglugos, manglugos unta, padong manglugos. Na kuan lang, kanang nasanta lang. Mo niyo, tanawa, kadakog lawas, ana. Unya, og babae, unya medyo katumbayhana, dili ra ba kaayo dako nga pagkababae. Nya, may hitsura sad ka sa mang nistor. May hitsura sad nga pagkababae. Kanin 19 anyos. Nya, tricycle driver ka. Unya, daan na tingaling, naglungot-lungot kay kapadiditon yuning amaw. Sumuna nga, asa man to, doon naman to, kanang naka-video itong tanawon ang kanang naang palibot, be. Ito ko nung tanawon tong video kasaman Gerald nga, katon doon ay nakadumlang in taon ani gahapon, aganiha. Ngani, las 8 man eh. Tanaw na to tong video imo to na kanang i-blurred lang to palihog tong dapit sa kuan. Kani mo ni dito tanawag sa mga store. Tanawang kasada ha kani. Aba ni audio dong. Mobile lagi na. Tanawa ha. Kana kasada doon ra kayo. Amo ning nga kana na ang gilabayan sa kuan biktima. Dito na lagi kapitan. Istanan. Sus na ni maho na ito. Ito naman ang sakita. Tanawa. Ayan.
Wala. Mo sa tong gipagawas ko, mini Kuya Warlito be. Dili na. Nakul ka no? Be, be. Nako, doon ra kay dalan no. Kasabtanan. Pero medyo awaaw nin dapita way balay. Tan alam ko. Awa dito ka. Hindi ko tawa wala siguro mga tulo upat ba. Sus sabiha niyo. Ano oh? Babae. Oh, ba pan t-shirt oh. Ano ni baho na intaw? Kayo ang nakabaho ana gud kani mga nilabay ngiro dinhi. Ako na mga kwan. Bago pa yung nilabay manok dinhi. Duli ulo. Tabunan ang ulo lagi. Babae oy. Babae na. Babay. Nagkamot doon yung Klaro nila nga babae gyud kay. Amo niyo. Kamot ng ulo. Na ano. Asa ko ko. Tadi kuku dili na buang ya. Dili na Di na buang. buang ay. Ha? Di na buang. Di na buang ay buang hinuon. Kan siya. Sino pa to nang nata na wala sa dalagit taga ay noy. Babae na. Ang ulo gisulod dengan ang konso. Balok dia u. Mo dia ulo. Ano na gamot? Ha? Ano ba? Gitabunan ginagbasura og klaro kayo. Nomor nag-inasal ang diin. Murag dili tao taon do. Nomor. Di karon ba? Gimik lang ano. Dumay kini bay. Bawo dira. Ubo na sa. Dili kini. Basi na ilalim mo dira. Gobo na gobo. Ubo na. Ang tawnaw. Olay. Di makita og Olay, kulog. kaubo man dai. Olay. Dire oh. Olay kita bulan ano mo? Tabunan no. Kata na siguro ang tao. Ang lagi na. Na, kuan in taon ni diri oh. Sus. Sunod ba daw? Amo to ha? Kaya na picture dito. Mana dai? Oh, mana dai? Di ba kayo ba? Labay niya dire bay. Tabiha ni kuana no. Aman ni. Buti ta ba? Labay diri. Ay ta ay. Kuan kay awaaw kay layog balay dinhi oh kay daghaman sagbot. Ay, di na kasamoy. Sus. Mana ang ulod ay? Dagan na kay ulod. Taon kayo kay kanana ang kuan. Pasensya las mga naminaw ha na may mga kuan na to, naminaw na to nga mga kuan sa dahil na to kayo padungog kasamang kanana ang Gerald no katunto ang uban nga murag nakuan in town giluod na in town sad ang ni tan-aw dito pero no dili kayo sa layo sa karsada. So posible nga og yung tricycle dito ni sa asam ni sa tricycle tingali ni niya tan-aw mga awaaw naman na dito sa tricycle niya gi kulata bakit ni sa tricycle o niya or gi hulga baka nga sige tingog ron. De kutsilyo, sige, tingog ron, kuan ron. Palag ron kay kanana ang di ay kutsilyo. Okay mo ni, kuan ani nga pagkalisura. Sunan kanana ang gikuan in taon, gipatay. Pag yun, may lang tato gikulata kasamang listo. May lang tato gikulata lang, kay mabuhi ra. Sa man ning gipatay man. Posible gipatay gyud ni kay aron nga dili makasulti o baka na hinay ka ni. Kay gidungga bandon na may kutsilyo di ay. Pero mo na nga kaning niya manghinaota nga kanang dili lang ni Diris Alcoy. Nay mga tricycle driver diha, mga habal-habal drivers naman ay mga association. Mas maayo dagway nga tuang ipa drug test na sila mga mayor na nga mga staff na nga naminaw karon ingna na inyo mga mayor di or kana mga kapitan naminaw mas mayo dagway kaysa mga itong panahon gyud ron nga nisanak na nin drugas nisanak na maayo ang drugas daghan na mga sukindig paminang mga na adik aning sabo o niya ang problema og maghimog krimen manglugos, mupatay, muna'y dakong problema. Straight to the point. Mayo, unta o kanang naang, niya, kaning niya, di man ta magsalig lang sa tuang kwan kay,
taga human rights ani murag hilong man ni sila basa kuan. Amo na luoy kay taon. Luoy kayo niya saon man nato na nga hantod pila pa man ka kinabuhi ang makalas in town. Panahon or karon mas panahon ni Presidente Marcos mo bitaw ng uban, di na to kalikayan nga mawad-an sila og trust, mawad-an sila og salig sa atuang gobyerno karon tungod sa krimen nga nahitabo. Sunagog ka o nga ang rating ni Presidente Marcos sa una negative 3, at least karon nilambo-lambo na negative 15. Nagadaghan ang mga tao nga wa na ganahi sa pagdumala ni Presidente Marcos. Sumuna nga kaning niya ang mga tao karon bisan pa og si kanhi Presidente Duterte tuas dahig makahinumdum gyud, mahinumduman siya. Ngano man tungod kay mga adik sa una intap kayo. Nahadlok mga sukindig paminaw nga patyon sila sa una panahon ni Duterte. Muna di sila minus ang kana bitawng krimen nga nahitabo nga mga inosente ang nahitaw na napatay. Karon kinsa may lang kadlukan wa kay pananglitan og madakpan sila sa pulis, nag-onras presuhan. Pagkahuman makapiyansa, makabalik na gyapon silang activities. Makabalik sa drugas. Muna daghan nga kaingon ba nga lahi ra gitong administrasyon sa brand of leadership ni Duterte. Kay sunang kani o karon ilang gidala Duterte sa ICC kay daghan kuno nga magipatay nga mga adik, mas gilabanan pa nilang adik kay sa mga gipatay nga mga inosente. Karon sa panahon ni Presidente Marcos, sa panahon ni Presidente Marcos pila ka mga inosente nga mga babae in town, mga minor de edad ang namatay. Pila man. Nya nga tuang nga ma-congressman. Nga tuang nga ma-congressman nga naminaw. Saludo gyapon mo ni Marcos. Ngano mga tanawa puti luya in town? So nagkaanang naang 19 anyos ang katupos Toledo, katong Abarkis, dapat to'y kananaang mga kwas Toledo, dapat tong uban nga kwan. Muna nga kanang naang kay balo man tang ato makapulisan na ning kamot pagsumpo os drogas. Pero mo lagi na nga og madakpan, di ang to kapulisan mo dakop, pagdakop, papriso, makapiyansa, labi na og kanang gamay-gamay ra ang kaso. Baka makapiyansa o baka makagawas, makaserbisyo pila ka bulan, inig kagawas, utro na pod. Muna nga kanang naang kuan kayo. Kanang naang pero dili ta kalaom sad lagi kay si Presidente Marcos mahadlok manggani nga magpa-hair follicle tech. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.